Pwede mo ni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang o dili ang mga kalalakihan. Kay dili gud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalinggo. Sige mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otrobog charot. Kinsa ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa kataas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, pamusil. Kaplita ka ng pistola ron ko rin mamatay. Ayaw, Jumong. Daga mga tao. Kasi makaingo ka. Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige! Kaplita na yung Jumong. Ayaw, Jumong. Ayaw! Ay! Di ba si Oy? Ako na igwa! Ay, bangas ka! Sino na igwa? Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chololot, may angel nga si Rod. Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa, Chululot? Mahal ka kaugang kunin na gyud ka. Ako may kalupay sa langit, ha? Ay! Ikalawag ko wakli! Chololot, may angel nga si Rod. Salay na sagsumpay, hindi nga itong sugilanon nga naguluhan. Si Chololot, may angel nga charot. Parts! Unsa man to pagkaunsa, Parts nga? Lain na may mong gida? Bitaw. Dili naman konsilyo. Ambot nga na to. Pero kutsilyo mong gito akong gilukluk na Andres kong hawak. Ganun napipino naman to. Huwag ako ninyo binuwangi. Unsa? Wawa taon, Parts. Uy, nga no gutong biroang ka, Parts. Unya lagi nga nung lain naman to. Ha? Nay. Ambil ako ng bag. Waar ng pipino diha. Pida naglibog yung kuda. Imposible, ha, sad Parts. Parts! Lila, ara ba lagi mo konsilyo, Parts? Anong naman na diya nga pipino naman yung suda ng humbag? Kisa naman siya nagilis, ha? Pidawak ako ninyo binuwangi, ha? Basig ka mo may nagbinuwangi ako. Gano'n na mo naman sa nakusilyo. Inyo nagilis, ano? Tumag! Parts, what taon eh? Kung kisam ka ninyo na binuwangi ako, mas may pagmusorte lang daan. Mintras wapa ko masukog mayo. Parts, what taon may magbinong ni mo, Parts? Tama, good. Kakita ba ko ka, Parts? Nga kami may bit-bit ano mo bag? Ikaw naman? Bitaw, Parts. Nakakita mo gani ko pagkuha ni Muskutsilyo di hasbag. Unya, imong giluklok sa imong kilid. Ikaw rin nahibaw kung ano na. Oy, maayo kay ni Amandiay mo. Nang? Diyo mo, anak, unsa na masabling binuanga dong? Niapas ko nga tos inyong giawayan ni Toro, nagharong na sa diay mo. Bodeng, unsa man eh? Sultihi ko ninyo tinuod ba ni? Tinuod ng mayang. Sa Ginoo ko, ngano naman sabjo mong? Wa gyud ka mo tagam nga na ospital na kakagidunggab anang Toro. Wa gyud ka maglikay dong. Na, saong paglikay na ng mayang. Nasiya pa magani mo nangita kang Jumong. Ginoo ko nimong bataa ka. Unsaon ta naman lang taon ka, uy. Baan nyo, Jumong, asa ka dong? Hoy, Jumong,
Nang Mayang. Ha? Amo sa itong sundan si Parsyo mo, ha? Ayaw nagkabala ka nang naami. Dili na mo pasagdan si Parsyo mo. Parskopin, tara Pars! Nang Mayang, ayaw kabala ka na. Mintras buhi pa ko. Huwag mo daog-daog si mong anak. Bahala na ako'y lang daog-daogon, basta dili lang sa pasyo mo. Salamat kung mauna, Lupin. Nang Mayang, Ngano, Lupin? naa pa mo'y bahaw. Nga... Dili ka na mapanos. Parskopin! Dali na, Pars! Aris ako Nang Mayang, apasol sa namos pasyo mong. Ay kalimot nang ha. O lagi, basta naa ka, di ko mabala ka kang Jumong. Dili ba ang bahaw? Pasig mapanos, ako nang balikod. Ay, amaw manis Lupin. Ay, Ginoo ko. Unsaon ko na malangkalis Jumong. Kanus apa man ka tao ni mausap. Si Chululot di ay. Asa na ba ni ba? Bert! Ito mga Bert, kalimti na lang gud to. Pasig doon na lang ginagbinawaang ni mo, Bert. Bitaw part. Pero kung doon naman ganin nagbinuang yun mo, dili taon kami parts. Uy, di ba makahimo anak? Tinuod yun na, Bert, mo. Kami pa. Kay sahon gari ko sa kung Batangas si mo ato'y gayo na. Pero, buang nga sa roy. Pero parts, murag sa butahe tingali to part. Kay hasta sa goods turo, nahibo mo po. Kaya ang daan ko silyo, nahibo mo sa taong. Tulong mo na. Tagay. Kisaya nga lang ko. Maula tatulogin kayo nang mapatay ko storo. Pero pida. Sige lang parts. Daghan pa kayong panahon. Magkita na mo pag-usab niya ng turo. At least, nahibaw yun siya nga wa tamahadlok niya. Namusukol na ita niya. Sige lang, Bert. Kay sa tanaw na ako ganina. Bunog mo kay tusturo. Gidagan ko. Sa di pagdaga niya, nagpahikap sa siyang kay kasigihan na ito di mo pukpuk sa pipino. Ligo sa pipino, hara. Huwag yung mabali. Lapin. Kunay pa nitong lapad, be. Palista lang. Kinalala si Nang Bibi. Mader? Oh, din man ka nga nawa man nagkagalit dito sa ilang Maria. Da, misuroy rin ako digtos dapit nila na Maria. Usao mga nagtuom ko kung madugay-dugay pa ka dito. Pero unsa bang nasaang naman ang kumandir may gani kay kabalik pa ko dire. Nagpatultol kong bata nga ni Ano mo kamadir? Ay, pastilan ka lang. Wa ka lang di kalibutan, Chololot. Nga hapit na sad silang madisgrasyas, Jomong. Ha? Uy, nga nung good madam. Ay, unsaon man sabgod ning bataa. Murag init man kay upirme. Murag mangita gyud pirmi og gubot ba. Misuong di ay sila nga to sa teritoryo ni Toro. Katubang nagdunggab niya ba? Nga nung good taon. Siya gyud misuong nga to? Pong pangbuding. Misuong sila dito kay ilang gipangita sa Toro. Kay gusto lagi mo ba sa nahitabo niya katong gidungga ba siya? Oh my gani kay way daw tang nahitabo nila sa pagsuong nila. Ay mao lagi. Murag maog yun na in makaingon. Nganong atakihon ko tungod din ng akong anak. Ay, Chololot. Kining mangutana ko Madir. Oh. Nganong ingon anak na Jomong? Anak gyud na siya kani adto? Malituhon gyud na siya? Dili man na siya ingon anak kani adto, oy.
Butan taw na ni Adto. Mahadlok gani na bisag hubog-hubog lang ang ikasugat niya. Pero ngano man lagi, nga murag kanunay naman na siyang muinom niya. Murag mangita na yung samok ay. Tungod magod na sa nahitabo sa iyang pamilya. Ha? Kaya nga naman di Mader. Minyo na din nas Jumo? O Chololo, may duha na siya ka mga anak. Apan, pulos na disgrasya. Kung maayo na lang gani kay nabuhi pa siya. Pero ang iyang asawa ug duha ka anak, wa gyud taon swerte. Unsa man pagkadisgrasya ha, Mader? Mahimo pag imo konsultihan? Ay, looy taon kayong gidangatan sa akong mga apo, Chololot. Nadisgrasya sila sa sakyanan tungod sa usag kahitabo. Hingon ni ini, Chololot. Unsa? Unsa di ay namayang? O Chololot, mismo ang akong kaugalingon maurag dili sa makadawat sa gidangatan sa akong mga apo. Hapanay bawang ko, mga pagsuway lang kining tanan. Apan ang akong anak, si Jomong, dili gyud niya madawat ang nahitabo sa iyang mga anak ug sa iyang asawa. Pinangga kay niyang mga bata, Chololot. Dili gyud gani siya mulakaw sa iyang trabaho kundi siya makahawak sa iyang mga anak. Apan na disgrasya sila. Nabangga ang ilang gisakyang truck paingon sa probinsya. Ug si Jomong rang naluwas. Maunang Nang mayang. Dako nagkausaban ang akong anak, Chololot. Mader. Nahibaw ka ba, Chololot? Tungod sa gidangatan sa iyang anak, dili na siya mo ilakon na apabay Diyos. Mauna ang dago kong problema, Chololot. Ko mahibaw kung unsaon ko siya pag-am-am. Gani ang mga larawan na gibutang ko sa altar. Kani adto iyang gipamuak. Huwag maayo na lang gani kaysa diyang giilisa na ko ang imahin sa altar. Wa na siya mong ilabot. Mag-una ka ng mga imahin diya sa altar, Chololot. Sige lang, Mader. Ayaw ka balaka. Tabangan ta ka nga mabalik ang pagtuon ni Jomong sa atong Ginoo. Tabangan ta ka, Mader. Pila ka minutos gikan karon mo olbo na karang maong building. 1 2 3 4 5 6 7 8 10. Nabungkag!
building. Mauni, ang gusto ni Agang lotion. Ay, Milampos ko, nadali ko ako sa katawa masuot sa mga building may dang bomba. Oy, uwahin na sila. Uwahin na, ble. Good, Timothy. Good. Milampos uroy kanahan. Sige ba, Timothy? Paghimo niyang kasamo, gubtunta ang kalibutan. Sige ba, Timothy? Paghimo pagkadaot niya sa kalibutan. Paghimo ba? Ginoo ko. Unsa guning hitabo agod. Kadagan sa mga patay. Adir, bago ni newspaper? Tulunod. Imong ginitan? Tululot kang ilingig ni ining hitabo aoy. Ha? Kaya nga naman, Madir. Usap nila bagong balita diha. Usa ka building ang mibuto og daghan ang nangamatay, Chololot. Unsa? Matod pa diri sa balita, usa kuno ka tawo ang misod sa maong building nga may daang bomba. 13 ka tawo ang nangamatay ug 24 ang mga samaran. Ginoo ko, Chololo. Wa nila inaghimo ani. Buhat kinis mga demonyo. Sila si demone ang nagbuhat ani. Sila gyud. May adlaw ni mo diha, Sansan. Silunod! Daoy! Daoy, ay! Wala maka magasulti nga mo anyi ka di ay! Sululot, oy! Nga naman di ay say. No, wala hinuon ko kapanudlay. Sige lang sa'yo eh. Mao sa nay usuron ba? Kanang buhok nga muragsag. Ay! Tinood ka, Chululot? Ang yan gapon ko sa ako ang buhok, Chululot? Ha? Ay, oy. Ang ngayan kaayo ka say. Daoy! Abi ni mo, Chululot, no? Ako man ang takin ng ipaupaw. Nga naman say. Daoy! Daghan magud kaayo ko suday nga na nangapangagod, oh! Usa? Uy, kagrabe god. Usa man na imong buhok bronze? Maabitang nakahum na lang ko, Chululot. Nga ako na lang kining ipaupaw. Pero, daoy, maulaw mo sa ko, oy. Ay nga nung mauwaw man ka, uy. Nga dagham raw mga babae nga magpaupaw. Ang Chululot. Daghan man ko. Paha. Unsa? Daoy. Saba ka diya tansayo, eh. Pabuyag-baya ka ay. Bitaw, Chululot. Kining... unsa may atuan mo mo? Kaon ka na. Dili sa'yo, eh. Kining... Mangutahan na lang ko ba? Ha? Wa sila mahasuroy din is Jomong? Jomong? Na, ambot lamang
pakita pa ba kaya tungan niya nga. Naa pa man tayo utangan niya. Utang. Pilam sa iyang utang, say. Kaya ako na lang bayaran. Ha? Pila, say? Okay na, say. Si Mother, sinang Mayang, wa siya utang diha. Ay, maubitaw ko itong ila ni Jumong. Ilaha man to, tululot. Ay, sige, say. Oy, arisa ko. Oh, tululot. Balik-balik niya nga rin, ha? Kay, mingawon, magyo ko nimo kung dili ko makakita nimo. Oy! Balik niya nga rin, ha, tululot. Oo, oy. Musuroy niya ako. Sige, arisa ko, ha? O, sige. Hala, noon sa ba na? Ngano nakagubot na sila diha? Hala! Murma ka dulig, itabang sululot. Dulig yun lagi, itabang. Akin na siya. Ay, hindi ka mo. Hindi mo na ka mo, Abi Pepe. Ay, nga naman ni Ay. Sana may tabuan ni Mia. Oy. Ngano na? Noon sa ba na siya? Ay kalit malali siya na tumbaw. Nagkaon man ta ni siya. Mura magyatakit. Takit nga rin eh. Yakay, yun. Kay, naay, hunay. Humba man ang iyang gikaungot. Nay. Uy, matabang ka ba na? Uy, wala maglihok. Nay, wala magtingog. Uy, dali na ninyo, dali. Inyo mo lamang kagitan, oy. Dahil ani ko niya sa ospital, dali ninyo pagdala. Nagpitik ko man ang iyang pulso, Nay, murag gusto siyang musulti, pero dili lamang makatingog. Dali ikaw ninyo, dali. Bebe. Sibog mo, si Boge. Sabangat ini ka, Hana. Naluoy ko niya. Ayun ko siya. Ay, ayaw pang hilabot niya, chululot, ayaw. Basig mamatay hinuuna. Ikaw mo ay mapasangin lang. Sabi niya, chululot. Basta di ko ninyo. Ayokon ko kinitaw, Hana. Ha? Mamayo kini siya. Gamiton kong akong power. Chululot! Aha. Aha.